Sama sa kinabuhi sa tao, adunay daghang gusto mangayo og tabang. Kung tabang ang hisgutan, ang pagtabang dali raman, apan depende sa taong atong tabanganan. Kung kinsa ang angayan og tinuod nga nanginahanglan. Kitang tanan nanginahanglan og tabang kay diri sa kalibutan dili ta makasurvive nga kita lang. Apan subo lang palandungon nga naay uban, human nimo gitabangan, sa kaulahian ikaw pa ang nahimong dautan. Ikaw pa ang gikuntaan, ikaw pa ang bati sa mata sa kadaghanan. Human sa tanan nimong kaayo o gihimo nga pagtabang, usa ka sayop lang nimo malimta na ang tanan. Worst is, ang mismong imong gitabangan maupay nagbutang nimo sa kaalautan. Apan dili gyud na malikayan kay karong panahon na mapapamilya, barkada o higala, adunay gyud sama sa bitin ang kinaiya.